Job Kapitulo 27. Unya mitubag si Job, ipanumpa ko sa ngalan sa Dios nga labing gamhanan nga naghikaw kanako sa hustisya ug nagpahamtang kanako sa kapaitan, nga samtang iya pa akong hatagan og gininhawa. Dili gayud ako magsultig daotan ug dili gayud ako magbaka. Dili gayud ako moingon nga husto kamo, samtang buhi pa ako, barogan ko gayud nga ako dili sad-an, dili gayud ako modawat nga sayop ako, kay wala gayud ako isala. Kamong tanan nga nakigbatok kanako silotan unta sama. Sa mga daotang tawo, unsa may paglaom sa mga tawong wala motuo sa Dios kon bawyon na sa Dios ang ilang kinabuhi, inigabot na sa kalisdanan, tubagon ba sa Dios ang ilang pakitabang, angay unta silang magtinguha sa kalipay nga iyang ihatag. Ug kanunaing magampo kanya, tudloan ko kamo unsa kadako ang gahom sa Dios, ug isaysay ko kaninyo ang laraw sa Dios nga labing gamhanan. Hinuon dili ko kanabuhaton kay kamo mismo nakakita man ini, busa anong pulos man binuang ang inyong gipanulti. Ang daotan ug bangis nga mga tawo innon ini pagsilot sa Dios nga labing gamhanan. Mahimong daghan silag mga anak apan mga matay ang tanan sa gubat, walay igong makaon ang ilang mga anak, kadtong dili mamatay sa gubat mamatay sa sakit, ug dili magbangotan ang ilang mga biyuda. Mahimong madato pag-ayo ang daotan ug daghan kaayog bisti, apan ang mga matarong maoy mosul. Ob niini, ug ang mga tawong dili limbongan maoy mo pahimulos sa iyang salapi. Ang mga daotan magtukod og balay na dili mulungtad, sama kini sa balay sa lawalawa, o sa payag sa usa ka ulipon nga nagbantay sa kaumahan, matulog sila nga dato og mumata nga wala nay nahot. Muhasmag kanila ang kalisang sama sa kalit nga baha, ipadpad sila sa hangin panahon sa kagabhyon, ipalid sila sa timog gikan sa ilang mga Pinoy-anan, muhapak kini kanila sa walay ku kaluoy samtang maningkamot sila pag-ikyas. Maghadyong ang hangin samtang sila magdagan, ug lisangon sila sa kakusog niini.